feeling nila babae sila pero dili man sila makipagrelasyon sa kapwa nila lalaki. Okay, karon kining atong gitawag og continuation sa naglabay nga programa, sa naglabay nga message. Welcome tag mga pangutana. To bago nato gikan ra pod sa Biblia para dili ta mahimong masayop. Mo akong pangutana pastor no nang tungod sa tong sa mga bayot yun pastor. Nabay bagon tong mga bayot pero wala man sila nakipag sa feeling nila babae sila pero dili man sila makipagrelasyon sa kapwa nila lalaki pero arang feeling na yun nila nga babae sila pero wala nila ginano lang uban nila nga maka-appreciate sila pero dili sila mo yun pastor ba makipagrelasyon yun mismo pastor na sila tulab na sila ana sa Ginoo pastor. Salamat Sister Eden Rose gikan sa Kilantang no. So ato nito bagon. Kung parte anang gitawag og mga duha man ka klase gitawag og mga pagkinabuhi sa mga gitawag og kining bayot o mga bakla. Ang uban gawas sa gitawag og ang ilang reaksyon binabayig yun gahimo gid po sila gitawag og mga physical nga mga gitawag og abomination kanang gitawag og sex drive nga lalaki o isig ka lalaki kana siya sala gina kay nga naman ang ilahang huna-huna sama sa Sodom gusto gid nila nga mag-physical contact ato mga angel kay mga gwapo mga angel nga mao to bisita nila. So moto ang gitawag og worst na to sa ilaha kay nga naman gawas nga naa sila kaibog sa ilahang makita ang last ilang sulod grabe. So moto ang gitawag og sala gid kaayo to nga dili na siya gitawag og sa ato banga sa Ginoo light lang heavy gid to. Pero kanang gitawag og naay mga babayin-on pero wala sila drive sex sa lalaki sa akong nasabtan na naagyapon sila nahimong sala nganuman sulod sa ilang kasing-kasing na maging siya desire nya sa Biblia yung biya diri nga bisan ang lalaki katutok sa kababae sa asa man kita na sa Matthew chapter 5 basta nga chapter ay naa diha ang gitawag og mga i-judge sa Ginoo ang giingon diha nga kung ang usa ka lalaki miibog sa babae sa mata lang wala niya gahasaa o niya i-rape wala po niya kanang i-seduce nga iya nga makikuan siya physical contact pero tungod kay sa iyang una-una nag-apply na siya og sexual sa babae nga iyang kaibugan kahimo na siya sala. So sa mga ingana pod nga ingon nila wala sila physical contact o sexual drive sa lalaki ang ilang reaction maragbayin-on sila kung sa hulod ninyo na ang nagadilaab nga desire kasala lang gihapon mo sa Ginoo. So kasala lang gihapon maayo gid nga ato nang ihangyo sa Ginoo kay spirit man na only the prayer o ang atong gitawag og paghangyo sa Ginoo nga ang spirit niya iyang i-release para sa ato kay ang spirit man mo iyang gidelegate nga kanang ma-help sa toa nga mahimo tang maka-change sa di na to ma-change. So ato gid nang i-surrender kadto sa Ginoo. So muna siya ang dapat ang pangutan ni Mr. Eden nga kung kasala ba nakasala tungod kay sa sulod na amang gyud dihay gitawag desire nga murabag nagkuan ka na nagplay ka na bisag wala pa gawas ko siguro wala ka imong ang hunahuna sa lalaki nga bakla yang gipalong pero kung napasundan niya ang sa gawas lang niya na control nalangay po area nga nakasala siya. So kana base sa Biblia ang Biblia gyud ang makita na sa Matthew chapter 5 diha ang gitawag ko ang lalaki may ibog sa babae niya bisag wala pa niya mahilabti ang babae pero kasi ang una mura nakahimo na siya og kanang paglapastangan sa iya ha so dito siya nakasala. Okay, so
Kung doon ay mga pangutana sa inyo di ano, ilabi na sa mga igsuon ako nga mga nabiktima sa spirit nga nahimo ng bayot, nahimo ng tumboy. Ako ang giingon sa inyo nga basin og ma-heart mo sa ako, una mo ma-heart mangutana sa mo sa Ginoo. Lord, unsa man si Pastor Estimada, iya manggihilabta na among human right, murag iya manggipakialaman. So mga igsuon sa ingon ako kinsa man kong pakialam. Pero kung parte sa akong kanang katungod nga gidelegate sino sa kuha, dapat ko mapakialam para dili ko ninyo unya i-pinpoint sa inyong finger, mahayon ko ninyo kay nga naman nakit-anta mo basta siguro ko say naagianta gyud mo unya, wala ta mo i-remind, wala ta mo i-correct. So kung magpabilin nga ingana mo to pag sa Ginoo, magmahay mo nga ang inyo daing kinabuhi di madawat sa Dios unya. Ako pod nga nagtudlo, wa po ko mag-remind, ako pod mamabagpo ko sa Ginoo. So naman na sa Ezekiel chapter 18 verse 3. Ikaw tao nga matarong, kung nakakita ka sa tao nga nakinabuhi nga sa atubang sa Dios dalungtanan, kung di nimo si badlungon, ang iyaha ko ng kalag o ang iyaha ko ng dugo panilingon diri sa ako. So muna nga dili ko gustong mapanilingan ko. Gusto nako nga walay mo basol nako ug di po ko mabasulan sa Ginoo. Okay, so God bless sa ato karon nga episode o sa ato karon nga gitawag o kanang programa. I hope nga di ninyo kalimtan, pwede mo makakuan sa ko maka feedback o pwede mo maka-question sa ako kay tubago na ka pinagi sa pulong sa Ginoo. I love you with the love of the Lord. Sa gikan sa akong kasing-kasing, sa akong spirito, gihigmo ko kamong tanan sa gugma sa Ginoo. God bless us all.